Sige. Bira. Kalsuhi dito. Ito dirilot. Let. Ana. Ayan. Bira ha. Bira ha. Pagkuag dahon nga. Sisters madiskarte. O ako na kasisi o si kasisirat o si kasisilita dito kay sila kay maglungag daw na sila og kuan kanang mais kanang anagon ba. Maglungag daw na sila niya kay amo ipamainit niyang mga alas 3 kay magkuan sa ni mag-umpisa magumisa mong gulayan niya nagkuan sila daan prepare sila daan og kanang kuan kanang mais nga anagon ay na mais nga anagon sweet corn ay sweet corn sabi ni Mami Lit sweet corn ato silang adto kasisi sila busy kay sila prepare sa ilang kuan prepare sila sa ilahang lungaganan diha sila naglungag kay kusog mo kaing hangin diri sa ibabaw na sila sa ubos naglungag atong tan-awon mga kasisi kaya sila yung sila ka-busy karon. Kasi silit, unsa naman ang imong gisulod sa kuan? Mao ni ang mais nga sweet corn. Among lungagon kay pag humana mo trabaho sa basakan, pag humana mo trabaho, mao ni among ipamainit. Kining sweet corn nga among ilungag karon. Wow. Si kasisirot okay yung anak tudluan ta ni kasisirot ug usaon paghaling dinhi sa bukid nga dinhi lang midapling sa basakan di ay naghaling kami rarong tulo diri kay si kasisibilin katugan ni akong giingon sa inyo nga tuas siya sa Cebu nagbakasyon niya. Nagdala po to siya og mga hinabang dito ba katong nabagyuhan ni Odit mo to siya nga nanguan siya nang hatag siya dito og hinabang kay luoy pud ang mga tao dito wala pa ka survive hangtod karon mo to siya dito Sisters madiskarte si Belen. Kana basa. O sige kasisilit. Kasi makatama ka dihag ulo sa bitin kasisilit ha. Diha baya ko nakapatay ganihag bitin. Diha ko nakapatay ganihag bitin. A few moments later. So ando busy kay sila. Ihian gini. Sige, diskarte mo kung saan na inyo pagpasiga di. Kay basig na patungan niyo yung ulo sa bitin ha. Ano kay dayon? No. Sisters madiskarte. Tanawang tabi kung makaluto ba mo sa inyong mais diha di. Ipalapas lang ng bukong sa kuan. Itong-tong. Ana. Oo. Ipalibot. Diskarte, yun. Parang maluto na inyong kuan. Sige, pat, habuga. Kung tanawang matumba ba ng atong eksperimentuhan ba? Kay, dako pa man ang kardero kaysa sugangan.
Sige, dumagi pa irot pa da. Nya nalit kay paugbog nagtaman. Dala diri ba kay pagibot dire. Na. Sige, paugbog yun kay parang di na ta sige. Ay na nagisi alit. Ana. Oh. Diri pikas wala bakante oh. Diri dapit bakante. Agoy di na masakay ang lubot ana ro matuwad na. Iambit lit, iambit. Ayan. Ayaw, kanang isa ipihing na siya. Ibabag, ibabag. Ayan. Okay. Sige itong dungagi pa dyan. Dungagi palit. Dili lagi na mayabo. Mabalance mo na. Pumutay ka Diri dapit. Isod sa lubot, isod sa lubot. ang kaldero isod sa sako. Oh. Ito na anta mo kung saan pagdiskarte sa paglungag kay. Yuga. Oh. Abang punit kanal. Eh putla ng punuan sa labi kay isugnod. Kasi so diklit. Oh. Ganyan. Di na makita ang kardero sa sugnod. Oh, inani pag diskarte. Pagkahurot aning bunot, loto na aning mais. Kainan na. Sisters, madiskarte. Happy? Enjoy lang. Gunitin yung lupot sa kaldero kasi tumba na. Bin, hain ka na. Bangan. Guniti ang kardero kay basig matumba na. Kaya nagbalik ihikot ako sa liyong ni sister. Oo. Oh. A few moments later. Kung saan yun nila pagdiskarte ang ilang mais nga gilungag be. Saan pagdiskarte ni kasisilit o ni kasisirot ihikot ninyo sa punuan sa lube. Yan. Yan sa ihikot ninyo. Tanaw tabi. Kung saan yun niya pagdiskarte ihikot ka dres punuan sa lube rot. Ay wo. Ihikot punuan sa lube. Gamay man ang ilang kuwan. Oo. Kaya ang ilang kardero nga gilungagan nagtakilid niya. Ila diyang gidiskarte nga di matumbay lang kardero nangita gyud sila hikot kay gihikot nila sa punuan sa lubi. Ang kardero tan-aw tag musaril. Musaril bang ilang diskarte. Kung nakamana ba sila sa ako ang diskarte. Dungagi pa ng hikot. Yan ang hikot yan. Agi. Hikot na to sa tiil kasi si Bibi. Ilang ihikot, ang ilang kardero gihikta nila og pisi kay nagtakilid na. Unya, ilang gihikot sa punuan sa lubi. Unsa gyud nang diskartihan na. Pala, himoy bangil. Wa na hapit na nasunog ang ilang kuan. Si kasisirot naggunit na lang sa iyang hikot kay ang ilang gihimong sugangan ang mga bukong. Alambre, kaya di masunog. Giunsa kanila pagdiskarte. Nya, ang ilang pa yung gihikot, twine pagyud. Na. A few moments later. Ito, tagbaw siya gunit sa pisi. Sa twine. Tulia.
Butilya yung butilya yung ibangin. May pati yung akong kamunggay. Ako lang ni Ibton. Sa kamungkay na buhi naman na. Gamot niya ang sa pero dili. Tabangunon man ni agud atong trabaho kay kani makaon niya kay kamunggay mo. Daghan man ko kamunggay itanom diha. O iko andit oh. Dili diha. Diri kay ug mahulog padung tus bang kanan. Kini ako nang isugan ni akong kamunggay ako yung giibot kontras makulog ni among gi gulong ag nga mais. Kay ug makulog ni diri dapit padung diri sa kanal. Isugan lang dila ko ni akong kuan. Akong kamunggay akong subok. Luto na ron. Bukal na oh. Bukal na. Bukal na. Diha lang ka. Oh, diskarte, diskarte. Nakalingkod na. Ano na? Ayang na. Patay, kapit na. Dali ah. Ay, dali ah. Taro, kana, kana. Kana. Patay, patay. Diha tong kuan. Kalso. Danaw, danaw. Kanang dako. Ulo? Yung ulo. Atong kalsuhan eh. Anak ba kalso? Nga ipa, kuan sika na ng kuan. Kanal. Na, kaya diha man nag-irig. Irig. Bukal mo diha. Abi na. Diskarte. Panundog mo sa mga diskarte. Hapa, hapa. Sige pa. Dali kay makuan, mahagbong. Si Sibing nagsige na lag kuan sa kuan palwa sa lubi gipulihan ni kasi si Litch og gunit. Tuslok na ako. Uy, Diri. Diri dapit. Ang. Oh. oh tanawa mong maiso. Kalso. Ikalsuhan ginagbukal na. Kapit na mayabo. Nami nakita na sugangan. Wa po'y klaro. Ha, kasi si Bibing og itulak ka, yabo ni ron sa kanal ron, wa jud mi makaon ron pa init. Diri man gud namo ni gilungag kay kuan magpasalikod ni sa hangin ba kay hangin kaayo adto sa ibabaw. Kay daho man ni sa among sugang ug dako ni gamay man di ay nalubong. Nalubong sa among butangan sa pangunon kaayo. Oh, mo na inana ang pagdiskarte, mga bunot ra isugnod. Bukal na. Kalsuhan pa yun. Bukal na. Oh, bukal na. Kusuga bukal. Hapit na yung luto. Hapit na may kaon ron. Ay. Ay kasi silita oh. Oh. Kalsuhan niya oh. Bukal na amo ang nilungag na mais. Bukal na jud. Sunog na jud. Dasok. Sige dasok. Bukal naman. Kaon na taron na ito. Luto na. Lagi, naigitin diri nga. Nanapod, buha na pud pangkalso. Kasi si Bibing. Ha? Sa kilid, sa kilid na. Ate, kalami. Kalami.
Banat kasi silit. Tuslo ka ang lubot sa kaldero parang di mayabo. Oh. Kasi si Bibing po, atbang sila ba? Nag-atbang sila tulad. Di ara ka maghapon hangtod di maluto nita. Kasi si Ben ingna nga inang Ginoo. Dili ka pitang ato. Ang hirap talaga. Antas nag-iskahoy bagay. Muna na yung pangahoy na dito ba? Yung kuha itong kalso. Ay, pero may nalang kudros mayabo, pero tindaghanang di malipay. Ito, kaning mga ano to, naananong gawa sa siga. Pero tindaghanang di malipay ug mayabo na. Hay, dao. Di man siya matumba kay kuan man hinlabaw man ang iyang lubot diri sa kuan. Sugangan. Hindi lang gidlit ang kalsuhan kay kung makulob na siya madritso sa kanal. Wa man pud gud ang kardero man gud kay ang mubo ra ang gunitanan amo na lang ta ibitay sa lubi yung saon pud na ang gihikot pud ni kasi sirot kay katong tuwain sus nahilis ra paghikot. Pero sige lang makasurvive ra gid mi ani. Kay murag hing aksyon naman og bukal. Bukal na kasi sirot no? Tanawa unya ug usaon gyud na namo pagkaon. Wow, nagbukal na ang mais. Diha lang ka kasisilit kay di man maabot ang init nimo diha. Yun ani oh, sisters madiskarte. Kaya mo butterfly. Bila kasi sirot di suyawi mig fly butterfly. Fly, fly, butterfly. Paru, paru. Paru. Anak dito. Anak. Paru, paru. Paru. A few moments later. Diskartihan na to ni. Ayabo ang agbiro oh, sakit lang. Nagtaklidad dirahon pa ni kini sa peto. Yan. Uy, Oh. Anong asa naman ang sugangan na to? Wala naman. Layo naman na sa sugangan. Dari nga sugangan na to? Akong di pinagdili kay mabira dili. Ugama ito magkanal ang kardero. Balhin. Ami, oh. Pasok ka. Ang katungan. Ang katungan lubot na sa kansaan. Ano siya matumba diri kay kuan man. Uga. Sugnod sa nila. Oh, wa man tayo sugnod na. Pagdasok ng mga kuan oh. Balik na sa lubot. Wala na may sigad ya. Ha? Wala na. Uwa na di na. Di na man hagbong na. Kay nami diri sa pit. Init ang cellphone din. Ha? Kasisi. Wa na gyud di na gyud matabang among kardero, wa na. Sige. Bira. Kalsuhi dito. Ito dirilo plate ana. Ayan, bira ha. Bira ha. Pag dahon nga green, birahon. Ayaw po pala bigay kay mahagbong sa kanal. Wa na. Matabang pa? Oh. Mas maay pa diri mahagbong kay kaon pa. Kanal di na. Kana naghilo. Ay, kinabuhi.
Lit, kuha pag mga palwad, bukong-bukong na ito sa kuan. Nakitaan ra ko kangan pero nataklit. Diskarte, higi na kasi si Ruth kay sayang ug di mayabo na ba. May lag mo padung diri kay uga. Niya bun eh. Maluto ra lagi na. Ah. Kalso. Sige. Oh, naporma na ang kardero, nabalik na gyud sa sugangan. Natungtong ra gyud kadugayan. Oh, kita niya mo sugangan. Sugangan mo. Natungtong ra gyud sa kadugayan. Kaya Plastada gyud siya. Langkan na rin mo sugangan. Kuan manggod mais bugat manggod, mais manggod among gilong ag. Ito. Ay, sweet corn lagi. Na, ulo man sa bitin na naluto na dayo. Ha? Ulo, sweet Sisters Madiskarte, sayaway daw ko kaisa si kasisilit bi usaon ang sayaw sa Sisters Madiskarte. Fly, fly, butterfly, Gigi. Sige daw bi kasisilit bi. Pugong sa edad ba? Pang pugong sa edad. Oop, exercise na dili. Oh. Oh. Oh, sa sunod. Oh. Oh, sige. Oh. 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 Oh, si tudlo ay kasi sirot kasi silita bi. Oh, samtang nagpaabot sila sa ilahang gilungag. Ilang si. Pagtarong ba? Ay, mo ka da. Sige, tanawa sa kasi silita si kasi sirot. Oh, mapatira ninyo ang sugangan ha. Gigutom na biya kung pinaabot sa sweet corn. Oh, oh, sige kasi silit kina. Oh. Oh. Kasi matamakan nyo na ito kardero. Ganyan ang Sisters Madiskarte. Oh, oh kana. Oh kana. Oh. Oh. Ah, wow, hapit na maluto among sweet corn. Sweetheart, sweet corn. Tanang sweet na adiha. Bitaw na miss na mo si kasi si Belen. Pero mas happy to ron siya dito. Ayaw po nga kay dugay mo uga. Kan. Oh, gitabang na pud nila among kardero o kay hintakilid na pud. Sus imbis hapit na maluto. Ayaw lang sa ako igunit kay mahilis na alita. Luya sa kung mga kasisi, ay titigid nilang hawak sa kardero nga sus. Lit! Katong isa ka kalso lit, ibakil, ibalik og bangil to. Diri ka agilit. Anak tuyo ka. Ikalso to og balik kay makatabang to nga di makulob ang kardero. Oh, diskartehi ug asa nimo ikalso. Oh. Ang usa may mong pananaw kasi sirot makatumbahon dili basig matumba nagtinod ni kasi silita. Init. Nahurot.
O sige, tiliwan ni kasisirot kay murag gikapoy na kasisilita og kinalso. Oh. Oh, tilawan di mi I see. Oh, lipayan kasi sirot uy. Lipayan ni kasisirot uy. Yun sa tanaw na to kung saan pagkit-kit ni kasisirot ang iyang kuan linuag na sweet corn. Sweet corn. Uy, hala. Wapay kaingkit na pangag. Wapay kaingkit kasi sirot na pangag na. Oh, sis madiscarded. Oh. Anong say mo? Kulang pagamay. Kurang pagamay? Ha? Ah, okay lang. Unsang kulangar? Oh, nahilom si kasisirot. Oh. Hello pa? Oh, naluto ni gid among sweet corn, sweetheart. Wow, ihuwad ni kasisilit. Wow, kaina na. Ah, napadi Pepsi. Wow. Pepsi, pang pabugnaw sa tilaok. Oh! Naligid. Okay. Ready to eat? Mga kasisi. Pundot na, Rot. Kainan na. Kainan na. Wow, diara oh, among sweet corn oh. Wah, napadi pabugnaw. Dili gamiton. A few moments later. Karon, mga una ang mga kasisi. Kasisi. Mga una ang mga kasisi. Mga una mi og sweet corn, sweet corn. Oh, tag 20 lang ang buok. Among sweet corn, tag 20 lang ang buok. Wow, sweet corn. Sweet corn nga tamis. Na tamis. Baso, tudlanan sa Pepsi. Nga kami pagkaon sa sweet. Practice mo gaon Oh, sweet corn. Oh, ni ganihang kardiro nga among gitabang gyud nga maluto lang gyud siya. Karon, naka-survive ra gyud, naluto siya nya kami pod makakaon na. Oh? Sarap. Tamis. Pasa tabok. Tatay, ikaw. Oh, mga unta. Lami kayo among sweet corn. Mao ni siyang nilinta na mais. Mao na yung kinabuhi sa bukid. Kung wala mi mapalit Nga, mi karon kwarta, ka. wa mi pestan. Kita lang sa kada plinag mais. Karon ka nagkaon lang gyud mig sweet corn. Pepsi. Tula ka na mong Pepsi ang sweet corn. Lami kayo. Unsa ang sweet corn mo? Wala ka kita sa sweet corn. Unsa ang tanggal? Mukbang mais. Kasi sila, ba na ito? Mukbang ta. Mais. Wala. Mukbang tayo mais ki. Mukbang tayo mais. Pangag mo, mga kong ipon. Lubo-lubo mga anak ko. Hindi ko kadot. Ang pagkalay lubo-lubo noon nga. Lubo siyang kinaon. Linya-linya ra kaon na.
Wow, sarap ang crispy. Nagitulak sa sweet corn. Really? Ano sa'yo? Hindi ko na, basta hindi bro. Na. Oh, ganyan ang Sisters Madiskarte. Miss you, Bilin. Shout out kang Bilin Alivio from Cebu City. Sayang si Bilin. Happy birthday, Pi! Advance happy birthday. Nipi. Alivio. Happy birthday, Pi! Nag-celebrate po din sa imong birthday dire. Happy birthday, Pi! From Sisters Madiskarte. Shout out kang Nining Quijano from Magnaga. Hi, Ning! Kumusta, Ning? Kita-kita tapon. Ay ning mga unday tag mais. Kasimot pa lang. Shout out kang Bian, nasa Panabo. Shout out kang Kuan, Noron nga akong anak, nasa Compostela. May Mayang, shout out nila. Shout out guys. Shout out sa akong mga barkada sa Compostela, Davao de Oro. Shout out sa mga barkada sa akong anak, si Noron. Anang kuan, At mo. Hot Mamas. Shout out, Jeremy! Shout out kang Peter Dimo from Panabo City. Michael Batulayan, shout out. John Ray Baruna, shout out kang John Ray Baruna from Panabo City. Ay, kay akong pagpangkon ay diha sa Limbo. Kang Junet, shout out Junet. From Mawab. Shout out Berlinstot from Davao City. kay nahurot naman namo ang kuang sweet corn og kinaon niya hapon na pod. Na uli na po sa tagsa sa mong balay.
Bye-bye namin sa inyo ha. Thank you for watching. Please subscribe sa YouTube channel Sister Madiscarte, hindi Maarty. Bye-bye.